Sikreto? Pabilin nga gyapong sikreto. Charis. Na-reveal na naka akong secret ha. Imbi secret round ta tubo. Reading your comments, part 5. So first comment is from Ray Relation. Nich and fam, ganahan jud ko nimo. Makapangistok man sad ko nimo ati Nich oy. Nindutan ganahan jud ko sing mga content. Uy, many thanks and big shout out to you, Mr. Ray Relation. Thanks pod kay na-appreciate nimo ang ako mga content. Though some of them kay mga re-upload or throwback post lang. Like ang mga games na mo with my cousins Gail and Daniel. And ang uban pod is mga throwback vlog na ko way back 5 years ago. Sa akong mga yaw-yaw vlog sa una, nga bulol pa kaayo. So thanks, kay mo po day per me stalk or i-visit ang akong page. I hope ma-visit po nimo ang akong TikTok account and YouTube channel. Same datan na, Nich and Fam. God bless, and next comment is from Yana Kataag. For me Nich, ganahan ko sa imong beauty kay natural ra. Wow. Salamat kaayo, uy. Yes, natural ra gyud niya ang akong panagway. Like, very natural. Walang halong chemical. Charis. Shout out to you, Yana Kataag. And next is from May Jane. Hi Ate Nich, ano po ba sikreto mo? Bakit ang ganda mo? Hala, uy, mutuo na jud ko ani ba? Char. Sikreto? Pabilin nga gyapong sikreto. Charis. Bitaw, this year jud ko nakabantay murag ni hamis-hamis jud ay tagamay. Kay actually, daghan jud kay kog mga bugas-bugas or mga up-up sa akong fest. Like, very haggard jud tan-awon. So, kay kani akong mamshi kay affiliate member man sa Shopee. And then, Garnier siya, message her for a collaboration. So, gipadalhan siya set of product sa Garnier. Uy, disclaimer, dili ni binayran nga vlog ha. But, siguri lang putag very light good since nabi nag-ask. So, mauto, ako yung nagamit sa serum sa akong mamshi. And just after 1 or 2 weeks of using, effective jud siya dayon. I know I'm too young pa to use skincare product. Pero kani naman pong serum and ni-effect naman pud. So why not ipadayon? O diba, Garnier, baka naman. Charis. Na-reveal na naka akong secret ha. Imbi secret round ta tubo. So if you want to order, naala jud sa comment section ang link. So if ever na ay mo comment or magpuna, nganong ga skincare na ko nga 12 pa man in taon ko. Well, skincare lang po ito. Wala ko nagpa-botox, no? Joke. Skincare is always better than makeup. Bisag bata rata, dapat blooming gihapon, di ba? As long as wala na to pasagdi ang atong pag-eskwela. Skincare is also self-care. And self-care is for all ages. O di ba? Advanced na kay kung ma-explain. Wala pa ganit ng bash. Anyways, diri na lang ko kutob, diri na lang ko taman. Until next vlog mga me, God bless everyone and I thank you. Yeah.